Grabe no. Ala, sige, live ta sa ko ang Facebook. Yoyoy buhi, tanawa diha. Tanawa di, makaingon kag. Hala, mo na si Yoyoy. Shit, memeng. Ang damay. Bidi ta maglagad ka diyo tas atong video kig sayo. Wow! Ani na ato na ning birahan ani na. Atika ko no. Hoy, wala oy. Ani na pakpak ka ba? Wow, gani no. Ah, grabe sounds oy. Paranis mga banda nga under sa asawa. Matop na sa langit ang maigo dili mabukol. Way manghagis yung manghagis kaya pinuti habol. Larga bula. Oh yeah. Daghan kong nakitang mga banda. Under daw kayos ilang asawa. Maoy mangluto, manglimpyo, og manglaba. O kung madugay ko latahon pa. Asawa sa magpadunya-dunya. Dunay dagway rabang pagkangil ara. Tambalos-losan niya nga bana. Sugot rasabisan og patyon pa. Agoy! Ako rin nalungkot. Grabe no. Anak kakul. Ay, gani, laki, brionis. Dunay asawa, perting mutana. Antos-antoson lang ang kulata. Pero ba na ayaw kumpiyansa? Asawa karon muluba na og bana. Damay. Alakan no. Lukira ka na, lukira. Ingon ba siya nga, cool, wa man mahuman. Ikaw human, gusto ka? Damay man niya akong lyrics, ginawa man. Maramag nakakaog silupin. Ang oras ato kay angay-angay, manag-asawa unta magminahalay. Wow! Kabalo daw ka na sila. Pag ang asawa daw nga initon kayog ulo. Kulang daw na sa ana-ana. Ang damay. Inuod ba ka na no? Manhid! Kulang, itinood na manhid. Nga pag ang asawa initon kulang sa nana. Siya mapun. Kuhita po naman. Shout out ni Vivian Quezon. Batayan, shout out sa akong banda na si Yoyon sayo nangabri sa tindahan na mo na gamay. Manikulang daw standing dong. Ang uban ingon basta ang asawa initon kulang daw na sa remit. Matod pa nila kwarta nimo, kwartas bana, kwartas asawa. Kung kwartas bana, kwartas asawa, kwartas tanan. Ama ba to? Sama doy. Unahon magod ang kuan kining ug naay budget sa panimalay. Wingon pa man ako siya ding i-rolling. I-rolling sa nako ni siya Giste. Shout out ko Yoyoy Bay, kang Karen Jenna, Villaster in Sumo. Dambay no. Na i-rolling sa Giste o i-rolling sa Miami o sa Boston. Damay. Nagsige ang best ako, sige lang kong kapildi.
Ato ni Age, sige ko kapilte, pero karon sige na ko kadaog. Tungod sa kong duha ka duwindi. Duwindi. Inood na kay duwindi, yoy. Wala ka kakita. Ang isa ka duwindi, gibutang na kus wala. Ang isa sa mayroon. Pag mukurog ang wala, musugal kus wala, daog. Pag mukurog ang mayroon, dito kus mayroon mo sugal, daog. Nay kaisa nga, nisugal ko 20,000 ang kwarta. Nisugal ko sa mayroon, kay nikurog ang mayroon. Sus, ang nigawas kay wala. Mao di ay, paglili na ko, ang duha, nagdulog na. Araw-araw. Ay, nako, salamat sa iyong pagtanaw sa kong live. Kini ka po si Yoyoy Buhi. Dito ka po si 90.7 Labrador. Oras na to, alas 5:40 na. MX3. Mag-MX3 araw-araw para MX